Tanya ngay sa Pikas Bahayn, murag ni balik ka po ng issue karon ni Pastor Kiboloy. Siya na mismo nang ingon, nagtago-tago siya, kay lagi may baha daw ang kinabuhi. Ingon niya, Attorney Ray, may ano na siya, may reward daw ang FBI sa iya, pero ingon sa FBI, wala. Unsay, basihan na ito ang legal nga proseso, unsay mahitabo ani sa iya, Attorney Ray? Kung na siya kaso sa US, no, ang FBI na yung mga charges sa iya, no, nakabalo man ta, dagag mga patong-patong nga kaso sa iya. Si Pastor Kiboloy maka-afford ng mga abogado nga mo depensa sa iya. No, so, kung na yung mga charges sa bumbuin na, yan yung atubangon. No, labi na siya, usa ka leader sa usa ka dako or growing congregation, Christian, labi na Christian congregation, iyan yung atubangon ang mga charges sa iya, no? Medyo progressive man yung simbahan bumbuwed na, no? Kaya niyang mo hire og mga maayong mga abogado, iyan yung atubangon, no? Mga charges sa iya tungod kay lisod ni nga usa ka leader sa simbahan, no? Nga di siya ma-clear sa ani nga charges, labi na ang mga niakusar sa iya bumbuwed na di man diri sa Pilipinas, no? Federal Bureau of Investigation man eh, no? Usa ka ahensya sa gobyerno sa Amerika nga naapoy ebidensya, no? Batok sa iya. Pero attorney, ang ato ang Kongreso diri, Senado ug ang Kamara nagpadala og sampuena kamay investigation sila regarding sa kumpanya ni Kiboloy, Attorney Ray. So ingon sa ato ang mga magbabalaod, kapila mang ibitahan wa lisipot, kay ingon nila kung di na jud mo sipot karong sa sunod nga hearing, ilang ipadako, pwede ba na, Attorney Ray? Pwede na siya bumbuwed na, no, sa kaniginiyo na itong contempt powers, no, sa atong mga mambabalaod. No, so, hindi ka mo appear sa subpoena, no, ang pasabot din hawanin mo doon, ilang maning trabaho, no, labi na ang ilang rason ani bumbuwed na in aid of legislation. Kung ka serious ng investigation tungod kay kabalo man ta si Pastor Kiboloy dool po ni sa kanhing presidente nga Duterte. Tapos tag-iya po siya sa usa ka dako nga frankisa, no? Media franchise pong buwed na. So labi na ang Kongreso na ni authority po nga sa pag-suspend, no? Pwede ba i-recall kaning franchise sa iyang media nga establishment? Importante nga iyang i-respetar, no, ang atong mga kongresista, no, o members sa atong Kongreso, labi na sa ilang investigation, moingon man ta bumbuwed na nga naay political motive, no, murag retaliation. Labi na karon murag wa na nakalingkod ang mga Duterte, na po yung mga investigation batok sa mga kalyado. So malagi ni sa politika bumbuwed na, no, whether usan siya dako nga supporter ni President Duterte, ang si kanhing President Duterte, wa naman ni di naman medyo positibo, no, yung relationship sa present administration o kaning mga allies niya sa Kongreso. Hitabo yun sa kuan, panapanahon yun siya bumbuwed na, no, kaning mga investigasyon sa atong Kongreso. Attorney, sa pagkahibalo ba may kaso siya diri sa tua sa Pilipinas, Attorney Ray, kaning si Pastor Kiboloy? Yes, na siya yung mga cases po din, hey, no, mga ni file og case sa iya, ha, napud sa Amerika. So doha ka venue, tapos tanaw nimo ang katong medyo detalyado ng mga kaso dito sa Amerika, no, kaning sex trafficking. Murag na po atay rape, no, pagkatapos na po kaning giningon na bumbuwed ng money laundering. Pero attorney, ingon na tong mga uban daw nga nagtistigo dito sa Senado, nagkaso mo na sa iya kani adto, na dismiss naman daw ang kaso diha sa Davao. Well, kung na-dismiss, di, yan yung atubangon, no? Bumbuwed na. No, ang atong mga senador, base na sa purpose sa ilang kaning investigation. No, kay broad maning power sa legislative investigation, ang uban ganin, ingon nga subject to abuse. No, ginag-abuse po sa itong mga senador o mga kongresista, pero bottom line, part man ni silang trabaho, no, as mga mambabalaod. Kung tinuod yun nga paghuman sa investigation, umugna sila mga balaod nun, no, nga ilang nakuha sa investigation. So bottom line, may na yung tubagon, no, tubagon, kung na-dismiss, yung ipakita sa itong mga senador nga na-dismiss ni siya, no, umbuwed na. Na siya yung opportunity nga ma-clear ang iyang kagalingon. No, kaya labi na karon, isud man ang mingon nga
kanang allegation lang. Oo. Pero kung ma-appear siya sa investigation, ipakita niyang nga na-dismiss ni, no, di man gud pasabot magbumbayad na nga na-dismiss, di na pud mo kanda kong investigation. Mm-mm. Tungod kay totally different man ni siya nga venue. Mm-mm. Ang atong husgado, ang pag-enforce sa atong mga balaod, ang atong mga senador o atong kongresista, ang purpose is para makamugna sa balaod nun, resulta sa ilang mga investigation. Attorney Ray, ingon ni Pastor Kibuloy, di siya mutambong sa hearing diya sa Kongreso kay lagi di siya makakuha og justice. Dito ra jud daw sa korte kay dito niya tubangon ang kaso, Attorney Ray. Well, yan ang opinion, no? Umbuwed na. But ang atong mga senador, atong kongresista, naman sila ay rason po sa pagganda kog investigation. In fact, ang remedy na ni Pastor Kibuloy, kung di siya gusto mo appear sa Kongreso, mukuha siya injunction. Mm-mm. Sa atong korte, nga di siya mo appear dito. No? Kung mahimog pamaagi siyang abogado, nga mo create sa mga siguro scenario nga dapat di siya mo appear. Mm-mm. Tungod kay subject matter na sa kanang kaso. Mm-mm. So, tagang remedy, no? Si Pastor Kibuloy nga iyang buhaton, mas maayo nga mo-appear siya. Mm-mm. No, sa investigation para ma-explicar niya. No, labi na si Pastor Kibuloy, may mani mo explica. Oo. Bumbayad na. Iya iklaro. Mm-mm. No, pagkatapos iyang manifest po dito siguro bumbayad na nay kaso nga pending. Mm-mm. No, dapat di siya mutingog tungod kay ma-prejudice ang iyang katungod. No, mm-hmm. na may giningon nga right to remain silent. Mm-hmm. Bumbuet na, no, sa maskin sa Kongreso. Mm-hmm. Okay. So, Attorney Ray, daghang salamat Attorney Ray sa imong mga information, may imong opinion regarding sa atong gisugutan karong adlaw. Attorney Ray, may buntag, daghang salamat sa imo Attorney Ray. Anytime, no, bumbuet na.